Nami adto rag survivor ni siya sa bagyong Udit, pero wala pa sila naka-recover kay ilang balay hugno ra gahapon. Asa yung mga magpapa di ay? Sa? Ubos. Nagunsa man. Ambot lang, nagsasarar mo ko sila. Oh. Yung papa? Tapo dito, naman na. Namalas. Ganong naingani man yung balay be? Nagabo man ka na ang balay. Muna yung balay sa una. Unya, naguba sa bagyong Udit, no? Yung wala naman naka-tukod o balik. Tukod ng Oh. Dili magtulo diha inig mo ulan. Di man. Ano kay kanina? Mira. Okay lang tagan nun kayo da. Tagaan mo kayo da. Nag-eskwela ka? Si Dudong-dudong ko ninyo. Siya grito. Ang sa trabaho sa imong mama? Mamalas ka po imong mama. Imong papa po. Dito na ito po ako ano. Ay, ikaw taga-hugas to? Oo. Ikaw taga-dungan? Ha? Mga ndoy ko ngayon balay. Tukod ko lang. Tukod mo mo balay? Ako yung kulang ko dito. Sin. Ano nga pa man mo kapal ko? Ganang semento ko sin. Wala. Nagkakwarta no. Palisin ko yung panahon rin no. Yung pagkaon, okay lang yung pagkaon. Taga-tagaan ko sa bugas dari ah. Mangayo mo sa yung silingan ko sa bugas. Opo, kung misutan, mangayo ko mo. Tayo na mangayo no, kaysa mangawat no. Mga lagi. Ka nag-eskwela dapit. Pakpas ra mo. Kamu ra duha magsuon be? Upat mo kabuok. Asa ang duha? Dala-dala gamaliit pa, gamay pa. 3 ang isa. Ay, gamay pa. Ikaw ang panganay. Pila naman na may edad. Pero sa imo gusto nga mahitabo, makahimo mo balay. Nya, dako nga balay mo gusto, gamay ra. Gamay ra basta na sakto nga balay no, dili ingon ani nga maghapa no. Luoy kay ilang taon ilang balay kay kuan kanang gamay kay sa nga tanan naghapa na gyud ni as in nga naghapa na gyud kay nabagyuhan daw ni sila og nabagyong Udit katong December pa mag 1 year na lang yun ani lang gyapon ilang balay.